18 na sa morning, kapin 500 ka hektarya nga sagbutan naapektuhan sa sunog. Nanitabo sa Upper London Barangay Sigel, Bawing. General Santos kundi paspas nga misiga ang laya nga sagbot sa yuta nga gipadagyan sa mga komunidad sa Tribong Blaan. Ang sunog mitupok usab sa balay nga walay nagpuyo nga payag o sa bahin sa bakanting balay sa maong lugar. Ang mga residente nagtribangay or mapugnan ang kalayo og malikayan nga moabot sa duol nga mga balay hangtod miabot ang mga bumbero. Sumala pa usa sa mga tigbantay sa mong yuta, mga 500 ka hektarya ang napektuhan sa sunog. Walay nasamdan, way dagkong balay nga nadaot sa insidente. Miingon ang pipila ka residente nga posibleng hinungdan sa sunog ang gipabayaang paghimo og uling sa maong lugar. Apan sumala pa sa Bureau of Fire Protection, gitanaw usab ang posibleng hinungdan ang sayop nga paglabay o pagsunog sa basura. Biduga ang BFP nga ang gilabay nga mga tipik o bildo o botilya posibleng nahimong makapahinungdan sa sunog kung ma-expose sa grabe nga kainit sa adlaw. Tungod kay makapadako kini sa kahayag sama sa magnifying glass o makapasiga sa laya nga sagbot.